Okay guys, karon na merong Stella Maris Imans Club. Meron masulod mi diri im lantaw mi og souvenir. Okay. Og karon na napud mi diri ron sa plaza. Haga suroy-suroy. Mga idol. Kahapsay kay diri o si nanay o murag wala ara. Hapsay kay limpyo kay ilang plaza. Na picture-picture ang iban. Nindot kay ilang kuan diri nga hometown. Si tatay nagnusara. Ay, duta sa ilro nila ay. Mga dogs oh. Dog lovers ni mga girls. Ay, charot. Sa pasya lang, may mga lingaw. Wala sa kalaay, mga guys. Og karon nagbaktas na pud mi guys. Oh, padung sa LRT. Oh. Ano ba sa LRT karon? Guys. Sakay na mig LRT. Train sa to LRT no, diri train di ayo. So dagan lang train oy. Mapadto mi sa Bilbao Museum, Spain. Lantaw mi sa mga picture dito no. Guys. Ngayon na guys kay mo pick up siya og pasahero. Okay. Kahapsay kayo silang lugar. Guys. Hunong na po siya. Pick up og pasahero. Okay. Karon abot na mi sakay na po mi og escalator. Okay. Karon na po mi sa museum ani guys. Og karon abot na mi diri na mi sa museum no. Diri magpasyal-pasyal na gyud mi diri. Abot na mi diri oh. Masulod na mi karon sa museum. Diri sa taas. So picture na mi mga guys. Wow, kaya diri worth it kayo ang bayad na mo. So 15 euro ang ticket. Medyo expensive kay guys, medyo mahal-mahal yun. Pero once in a lifetime raman eh. Amo yung gisulay nga makasulod mi diri. Daghang tao. Picture po. Dari ano makitaan sila ng mga ipang drawing no. Museum art. Ayoy. Wow kaya talaga. Pang souvenir, pang memories. Pohon og di nagramo sa kayo barko mga guys. Naragi pang memories. Ayun no. Sawa yung kas picture o videos diri. Mga guys, mga idol. Kaya mo si nila tamang third floor kini.
lang, videos lang, mga tao diri sa Museum Bilbao Spin. Wow, kanindot Ayun do. Kanindot ta. May pagka-painting nila Dili na pud mi, abot na pud mi diri sa color game o color wheel. Kanindot mga guys, kampod pohon abot mo diri laag mo diri sa Museum Bilbao Spain. All tattoo. Kaya mga tao himo na nilang pasyalan pod naghamang kay makita mga painting. Naog na mi diri sa ubos. Ngita na mi og souvenir. Diri pili lang nga daghan kang souvenir mga guys. Mugs, t-shirt, ug uban pa. Keychain. Naabot sila rip magnet. Sa itong ganahan anilang mo diri sa Spain Museum Bilbao. Kanyo kayong souvenir yun kwarta ray mo nga guys, tama ratas lantaw ni guys. Pagkawaw, pagka-lovely ninduta pili lang mo mga guys. Mga souvenir na po mga burluloy. Okay kayo mga guys. Ganahan po mga sombrero na po pero expensive lagi kayo. 25 euro. Mahal. Ganda dagsa kayo ako lang ipaspasan ng video god. Para dali mahuman. Presentasa mo ko sa video god. Kining-koy na lang nato kining-koy na to mga guys. Ganaan dia karon gawas na mi ikag museum karon may na nami agyan t-shirt souvenir. Dari na mi laag na mi sa ilog nila. Wow, ninduta laag lang. Picture ang mga kauban. Lovely kayo diri sus ninduta ayab pa sa atong mata ni mga guys, presko kay hangin ayo guys polluted. Ayo kaya itong Pilipinas Wikipedia ang Pilipinas wala ron talamak na ugaw na kayo mga guys diri agyo kita makalat diri basura limpyo bisag asa ka pa dong diri sa Bilbao Spin sa ilang museum. Thank you for watching guys. Salamat.